atong DTX 500 ang pinakamaayong antioxidant, Mighty C for strong immunity o Death Rebayo ang pinaka-champion nga mo fight sa tanang klase nga bakterya o mga virus. In today's videos, ang ating sigutan is Word of God. Magtuon ta og mga kasaysayan, especially sa Holy Scriptures, kaya kung basihan nato ang Romans chapter 15 verse 4 atong basahon kay ang tanang mga butang nga nasulat na kaniadto gisulat sa pagtuon nato. So importante kaayo nga magtuon ta og Holy Scriptures o pulong sa Ginoo kay kining tanan gisulat alang sa atong pagtuon. So karon ang ato ang pagkatun-an may tungod kang Elias. Magakaton kita mahitungod kang Elias, especially sa iyang pag-ampo. Dunay duha ka pag-ampo nga gisgutan diri ni Elias, may tungod sa iyang pag-ampo nga dili mo ulan. Matud pa sa Santiago 5 chapter 17 sulod sa tulo o unom ka bulan unya human ni ana siya usab ang mao nga Elias nag-ampo nga unta mo ulan. Sa para ma-formal ang atong pagtuon ato kining sugdan sa atong pag-ampo. Magkaita mahimayaan o dalay ko na mga pamahan. Nagpapasalamat kami ang tigil ng kanamo. Nagpapangamoy kami sa imong blang presensya. Buwan kanamo karon samtang makatuon kami sa imong mga tulong. Kung ikaw naman ang maging mga malampusan alang sa tanan. Anta kining mga pulong nga mong sigutan di makawang hindi pinagi sa imong mga espiritu magpasabot ka sa matag usa o magpahinumdum ka namo sa panahon nga magkinahanglan sa yung tanan among gidungag kanimo uban ang pagpasalamat sa ngalan ni Kristo. So mag-start ta sa pangutana ngano nga ang pag-ampo ni Elias alang sa Dios aron sa pagpukaw sa iyang naapostasiya nga nasod gihatag ingon nga usa ka ehemplo alang kanato. So kini nga pag-ampo gihatag ni didto sa iyang naapostasiya. Pag-ampo ni Elias dito sa naapostasiya nga nasod diin dito sa nahimutang unya usa pud ni ka lesson alang kanato. So sugdan nato sa Santiago chapter 5 verse 17. St. James o Jacobo chapter 5 verse 17. Si Elias tao nga sama kanato sa kinaiya nagampo sa mainiton gayud nga dili unta mag-ulan ug wala mag-ulan sa yuta sulod sa tutulo ka tuig ug unom ka bulan. So muna hitason sa hulaw ni adtong panahona sa panahon ni Elias sa diha nga gigran sa ni Jehovah ang iyang pag-ampo nga unta dili nag-ulan. Ang unsay reason tungod kay niining panahona ang katawhan nga Israel diin didto si Elias usa ka propeta labihan na pag lapas ngadto sa Dios. Wala na ni ila kang Jehovah nga mao nga Dios kundi nagsimba na hinuon kang Baal. Nagbuhat og tanan nga daghang mga kalapasan at ibahan sa Dios. Prophet and Kings page 120. Ang kanunay nga pagbalik-balik nga mga hangyo, pagsaway ug pagpasidaan napakya sa pagdala sa Israel ngadto sa pagkinulsol. Kaya ito masabta na ang Dios gayod nagpaubos sa iyang kagalingon, naglugway sa iyang pasensya, nagahangyo, nagasaway, nagapasidaan apan kining tanan nga pamaagi is matud pa sa nakasulat napakyas sa pagdala sa Israel ngadto sa paghinulsol. Unsay gidangatan miabot na ang panahon nga kinahanglang musulti ang Dios ngadto kanila pinaagi sa mga paghukom. So maura gihapon sama sa ginikanan kung ang anak una, ikaduha, tambagan, pahimangnuan dili gayud mosanong unsay mahitabo mudangat gyud sa kastigo. So sama sa ginikanan ngadto sa iyang mga katawhan ang Dios human makahatag og daghang paghangyo, daghang pagsaway,
daghang pasidaan apan kini napakyas pagdala sa iyang katawhan ngadto sa paghinulsol, ang katapusan ang iyang pulong alang na sa paghukom. So, ingon nga ang mga magsisimba kang Baal, nag-ingon nga ang mga bahanli sa langit, ang yamog ug ang ulan, wala mo tungha gikan kang Jehova. Munay pagtuo sa katawhan nga nagsimba kang Baal, nga wala sila naghunahuna nga dunay Dios nga labaw sa nature, apan gikan sa nagamandong mga puwersa sa kinaiyahan, nilang pagtuo. O nga kini pinaagi sa mamugnaong kusog sa adlaw, nga ang yuta gipadato o gihimo aron sa pagpamunga nga madagayaon, nga ang tunglo sa Dios midangat sa hilabihan ibabaw sa dunot nga yuta. Mo'y hinungdan nga ang tunglo sa Dios midangat nga hilabihan ibabaw sa yuta. Kay niadtong panahon na ni Elias, ang katawhang Israel nagsimba na og mga Baal ug nag-isip na nga walay Dios nga mas labaw sa kinaiyahan. Ang apostata nga mga tribo sa Israel kinahanglang ipakita ang kabuangan o kakawangan sa pagsalig sa gahom ni Baal alang sa temporaryo nga mga panalangin. So niabot na ang panahon nga kinahanglang i-remind sila o pukawon sila diha sa pagsalig sa haguka nga patukuranan, which is ang pagsalig diha kang Baal. Hangtod nga sila mobalik ngadto sa Dios uban ang paghinulsol, ug muila kaniya ingon nga tinubdan sa tanang panalangin, walay mahulog sa yuta ni yamog ni ulan. Prophets and Kings, page 120. So motoy tubag sa pagampo ni Elias tungod sa pagbiya sa katawang Israel ngadto sa Dios ug nagsimba kang Baal. Si Elias nagampo nga unta dili mo ulan, ug ang James o Jacobo chapter 5 verse 17, wala ni ulan sulod sa tutulo ka tuig ug 6 ka bulan. But before mupadayon sa atong pagtuon, dili nato kalimtan ang padayon ta letter B nga pangutana, ikaduha nga pangutana. Tuman ang Israel nagbago sa ilang pagpamatinik-an ngadto sa Dios, kaunsa nga ang mga pag-ampo nahimong usa ka panig-ingnan usab alang kanato. Human sila nagbago sa ilang kaugalingon, diba? Ang Israel nahimula gikan sa Dios ug nagsimba og mga Baal, nahimong bautan. So human ang Israel nagbago sa ilang pagkamatinud-anon ngadto sa Dios, sa unsa nga ang mga pag-ampo nahimong usa ka panig-ingnan usab alang kanato. Sa unsa kini mahimong lesson diri kanato. Ang Santiago chapter 5 verse 18 kadayon nato pagbasa. Ug nagampo siya sa pag-usab, si Elias nagampo pag-usab. Og ang langit mihatag og ulan ug ang yuta naghatag sa iyang abot. So kung atong balikan ang 17 sa Jacobo chapter 5 is nagampo si Elias nga dili mo ulan ug wala ni ulan sa tutulo ka tuig 6 ka bulan. Pero human nga naghinulsol, nagbag-o ang katawhan ug niila pagbalik sa Dios, nagampo siya pagbalik nga unta mo ulan ug ang langit mihatag og ulan ug ang yuta naghatag sa iyang abot. Munay kuan nahitabo niadto nga panahon. This Day A Bible Commentary, E.G. White Comments, Volume 2, pages 1034 hangtod sa 1035. Unom ka bises, before pa, ato di ay basahon ang, aron mas masabta nato, atong basahon ang 1 King chapter 18. 1 King chapter 18, verses 39 hangtod sa 45. Sa 39, ug sa pagkakita sa katawhan ni Ana
giduko ang ilang mga nawong ug sila na nag-ingon, si Jehovah siya maong Dios, si Jehovah siya maong Dios. Aron atong masabtan, atong i-review jutay ang before pa, ang event before gibungat ni sa katawhan nga Israel, na matod pa nila si Jehovah siya maong Dios, si Jehovah maong Dios. Kaya ang event manggod ani is nagtago si Elias tungod kay gipangita siya sa mga katawhan nga dapig kang Baal, nga siya usa ka propeta sa Dios. Pero sa diha nga ang Dios nagsugo kaniya nga magapadayag aron nga ipakita sa Dios ang iyang himaya, doon na sila'y salabutan may tungod sa mga propeta ni Baal o mahitungod kaniya na kung si Baal tinuod nga Dios, maghimo siya og kaning pasundayag diin magpaila nga siya Dios. Og si Jehovah mo'y Dios, si Jehovah usa magpakita og pagpasundayag nga siya mao ang Dios o pagpaila. So ang ilang gihimo ani, doon na sila condition nga ang mga propeta ni Baal maghalad unya walay kalayo nga gamiton, magampo lang sila kang Baal unya. Kung si Baal tinuod nga Dios, si Baal mo consume sa ilahang halad pinagi kalayo. At the same time si Jehovah usab, kung siya mo'y tinuod nga Dios, magakonsume usab siya sa halad nga gihalad nga gihimo ni Elias pinaagi sa kalayo nga gikan sa langit. Nga dili dagkutan ang ilang halad. So ang nahitabo ani is una nga ni perform ang mga propeta, daghan kay nga propeta ni Baal. Og naabot na lang hangtod sa mudto, tayo na sa hapon, wala gayod gitubag ni Baal ang pag-ampo sa iyang mga propeta nga unta i-consume ang ilang mga halad. Nya nahitabo sa panahon na nga si Elias na mo'y maghimo sa iyang halad, so gi-prepare niya tanan ang mga halad unya human gibutang gitungtong ang halad dito sa sugnod unya gipabubuan pa ni Elias og daghang tubig, gibutangan pagkanal diri sa palibot unya matud pa sa nakasulat bisan ang mga kanal na puno sa tubig. Nga si Elias ni tuaw nga to kan Jehovah nga tadunggon ang iyang pag-ampo aron nga ipaila sa katawhan nga si Jehovah maong Dios dili si Baal, o gi-grant ni Jehovah ang pag-ampo ni Elias o gi-consume ang ang halad ni Elias, lakip na ang tubig nga naa sa kanal tanan bisan basa to kayo. So man ni tabo sa diha nga nakita kini sa katawhan nga presente ato nga time muni ilang gitubag sa 39. Ug sa pagkakita sa katawhang tanan ni ana, giduko ang ilang mga nawong ug sila na nag-ingon, si Jehovah siya maong Dios, si Jehovah siya maong Dios. Ug si Elias miingon kanila, kuhaa ang mga manalagna ni Baal, ayaw pagpakalagiwa ang usa kanila ug gidala sila kang Elias ngadto sa sapa sa Kison o pamatay sila didto. Ug si Elias mingon kang Akab, tumindog ka, kumaon ug minom kay ani ang dinaguok sa pagkadaghan sa ulan. Busa si Akab miadto sa pagkaon ug sa pag-inom ug si Elias mitungas ngadto sa kinatumyan sa Carmelo ug siya miyukbo sa iyang kaugalingon patubang sa yuta ug gibutang ang iyang nawong sa taliwala sa iyang tuhod. Ug siya miingon sa iyang alagad, tumungas ka karon lantawa ang dagat ug siya mitungas ug milantaw ug miingon walay bisan unsa ug siya miingon lakaw pag-usab sa makapito. Og nahitabo sa ikapito nga siya miingon tan-awa dihay mituybo nga usa ka panganod gikan sa dagat ang madiyutay ang kadiyutayon ingon sa kamot sa usa ka tawo. Ug siya miingon lakaw ngadto ingna si Akab, andama ang imong karo o lumugsong ka aron dili ka maabungan sa ulan. Og nahitabo sa wala madugay nga ang kalangitan nagakaitom tungod sa mga panganod og hangin og diay usa ka dakong ulan. Og si Akab mikabayo og miadto sa Israel. So mo toy nahitabo. Human na perform ni Elias
O napadayag ngadto sa katawhan nga si Jehovah gyud mao ang Dios. Niingon siya dito sa hari nga mao si Akab. Andamay mo kagalingon kay naay ulan nga moabot. Human na ni sa event nga tulo ka tuig unom ka bulan nga kulaw. Nga halos wala nay makaon sa mga tawog sa mga kahayupan. Og si Elias nagampo sa makapito gayod kahigayon hangtod nga gigrant ang iyahang pag-ampo. Ato ang basahon ng komentary. Unom ka beses si Elias nagampo sa kinasing-kasing. Apan walay timaan nga ang iyang hangyo gihatag. Apan uban sa lig-on nga pagtuo iyang giawhag ang iyang pangamuyo ngadto sa trono sa grasya. Kung siya mihunong sa kawala sa kadasig sa ikaunom nga higayon, ang iyang pag-ampo dili unta matubag. Apan siya milahutay ngadto hangtod nga ang tubag ni abot. So natay lesson makuha. Kapila to si Elias nagampo, kapito usa gitubag. So kung nihunong pa siya sa kaunom, dili unta matubag ang iyang pag-ampo sa ikapito. Unsay lesson nga dako nga makuha nato? Apan siya milahutay hangtod nga ang tubag ni abot. Kita adunay usa ka Dios kansang igdulungog wala masirado sa atong mga pangamuyo. Ug kun atong proybahan ang iyang pulong, iyang pasidunggan ang atong pagtuo. Gusto niya nga maangko nato ang tanan nga atong mga tinguha mahiusa sa iyang mga tinguha. Munay gusto sa Ginoo pod. Nga before niya i-grant ang ato ang pagpangamuyo, kinahanglan una mahiusa ang ato ang mga tinguha ngadto sa iyang mga tinguha. Ug dayon siya hilwas nga makapanalangin kanato. Kay dili na nato mapasigarbo ang atong kaugalingon kung ang panalangin mo maato na. Apan magahatag sa tanang pagdayeg ngadto sa Dios. Ang Dios dili kanunay mutubag sa atong mga pag-ampo sa unang higayon nga kita mosangpit kaniya. Tungod kay kun iya kining buhaton, kita mahimong maghuna-huna nga kita adunay katungod sa tanan nga mga panalangin o mga pabor nga iyang gihatag kanato. Imbis nga susihon ang atong mga kasing-kasing aron tan-awon kung duna bay dautan nga atong gibatunan bisan unsa nga sala nga gipatuyangan, kita mahimong walay pagtagad ug mapakya sa pag-ila sa atong pagsalig diha kaniya ug sa atong panginahanglan sa iyang tubag. So lain nga lesson. Kung kita diha sa atong pag-ampo apan taliwala sa atong mga kasing-kasing, mga tumong, mga tinguha nagmanggad ra gihapon kadautan, muna kana nga mga tinguha, kana nga pagkadautan mo mahimong babag nga dili kita mahimong angayan nga mudawat sa iyang tubag. Si Elias nagpaubo sa iyang kaugalingon hangtod nga anaa siya sa kahimtang nga iyang buhaton dili pagkuha sa himaya ngadto sa iyang kaugalingon. Mao kini ang kondisyon diin ang Ginoo magpakalinghog sa pag-ampo kay ani atong ihatag ang pagdayeg kaniya. This day Bible Commentary, HCY Comments, Volume 2, pages 1034 hangtod sa 1035. Dinhi natapos ang atong pagtuon. Hinaot ang Dios manalangin kanato. Ano nang Dios? Sa dili pa, atong balikon, dili atong kalimtan ang atong DTX. Ang pinakamaayong antioxidant, Mighty C, for strong immunity, and Death-Free Bio, ang champion nga mo fight sa tanang klaseng bakterya o mga viruses.